Halo mga bay, kumusta mong tanan? Ako okay ra biya kayo. Tawon, mapay paghuman akong luto karon. Akong putahe karon is spaghetti and biryani. Parehas og tumoy. Spaghetti ug biryani akong giluto karon mga bay no. And nagluto sab ko og sudan namo nga manok. Dara. Manok. Manok gihapon. Dito gimingaw man ko og tinulang manok so nagimbinto lang ko og tula-tula ba. Gigisa lang ni nako og kamatis, sibes bombay, ahos, kining bell pepper, dayon luya. Gisa wa na. Pahits na, gisa po ang manok. Gisa sa nako giluto, murag gisangag ginako ang manok ba. Para mawa ang langsa. Ma'am. Gigisa po na ko ang repolyo man akong gidahon kay may kuan din ni kanang way kamunggay, walay tinangkong, wala pa mi nakaadto sa amo ang kuan uma. Na may uma dire. Dito nami gitanom nga kuan tinangkong, kamunggay. Karong tuiga, wag mi kaligo dagat. Atong may aging tuig mga labay ang mga katuigan. Basta ting init ligo gyud mi dagat. Karong tuiga, busy kayo ang mga tao. Labi na ay mga sakit. Sige na lagpanglakaw, patambal, uban bakasyon, busy kayo, wala namin nakaadto dito sa mga uma. Saye. To dagat. Wa jud nagaligo og dagat. Mayra pod. Nga lami kaligo dagat ba? Hindi na kaligo. Sipon ba? Halang. Naghangan ako kuan. Sili nga powder. May adlaw Domingo kanatong tanan. Basta man mo diha tanan. Salamat kayo. Ako'y na kitaan nga comment nga dito sa ako ang sa ako ang video nga katubang nakaihi kahion ang kaiko dito sa supermarket nya na tibulaag ko og kanang kasilyas dito sa mga kuan ang puanan karon ako na istorya nako ang tuwad-tuwad wala lang ko nagkuan sa comment no so na istorya nako to nga term dili sa ingon nga wala ko nagrespeto sa kuan sa relihiyon sa mga Muslim. Bali kana nga term ang good dili man siya depende ra na sa pagsabot basta ang amo diri nga kuan kami nga naa diri sa Middle East mo gid na nga mo ang term diri sa kuan murag usahay mapasiaw usahay murag wala lang ba murag na istorya nako na pero I don't mean it mo na ang buot pasabot na wala ra to sa ako pero siguro nalain ka nga ingon ato nga term mga akong na istorya pero wala gito sa ako ang buot pagka-istorya ha basta kay unsa lang tong nabungat sa ako ang kuano na di na ako matuyo pod na usahay di man kita perfecto di man kita perfecto dayon makasala man kita masayop man kita kay tao ra man ta so kumpara nimo na murag na insulto na nako ang inyong religion sa ato nga term mga ikog pasensya og basta wala jud to nako natuyo og wala koy dautan nga tumong ato nga word nga term
Mm. Basta kami magtapok-tapok mi dire. Kana bang usahay maglagot mi sa ilaha na makaingon mi nga makaingon mi da sa pumudiha ay gasayang-sayang lang na inyong ana ba tuwad-tuwad akong ingunana among term ingunana nya mangilit kay mga batasan ana ba murag term na namo diri sa mga nagtrabaho diri sa Middle East. Karon kung wala ka sa Middle East dili ka makasabot, pero kami diri mo ginay amo ang term diri, pero wala na sa amo ang buot, wala mi dautang buot pasabot ana nga term. Basta mo lang ginang amo ang magistoryahan ay dire bali magasinabot na mi anak kung unsay buot pasabot, pero walay kabastusan nga buot pasabot ato. Basta naistorya to nako, wala to sa ako ang buot jud, as in wala. As in na kuan ganito na usara to usara to ka kapulo nga akong naistorya no. Dayon ang next ato kung imuhang tiwason ang akong video, ako yung tan-aw ako ang video kay nagkuan ba ko sa comment nga nganong na-comment nga ingon ato. So ni tan-aw ko sa kong video, ni tan-aw ko sa kong kaugilingon, og ako ayong gisusi. So mara to usa ra ka term ang nasulti nako. So sama ra pud na sa ato ang kinabuhi. May tungod sa ato mga mahal sa kinabuhi. Once na ingon magud siya dito sa comment na permission nag-follow sa kuha, and kana nga video ra kuno siya na dismaya mao nga gi-dislike niya o nag-unsubscribe man siguro siya. So wala na ko mahimo, og ako lang gibutang sa akong hunahuna o kasing-kasing nga sama na sad na sa nahitabo sa tagsa kanato sa realidad karon nga bisan unsa pa kadaghan nga kaayuhan nga atong nabuhat sa atong mahal sa kinabuhi, bisag unsa pa kadako nga tabang nga atong nahatag kanila, once nga makakuan tag kausa makapasakit ta sa ilaha kausa, or dili ta makahatag sa ilaha og kausa kay naanad naman sila nga perminato sila hungitan. So once nga naatay mahimo nga kausa lang, so dautan na tatanan mo na no sa mga kanang mao na mga tawo nga wala gilantaw ang unsa kadaghan ang kaayuhan nga nahatag sa katawhan isig katawo sa usara kasayop nahimo ng dautan ang tanan, dili unta ingon ana. So taasan lang nato atong pasensya, atong pagsabot labaw sa tanan. Dayon mo to nga sa 100% nga nahimo nimong kaayuhan or nga nahimo nimong kalambuan, nakasala lang ka og kausa, burado na tong 99%. Tanan 100% to dautan na ka sa ilahang panglantaw. Mo na ginaang realidad karon, so kinahanglan na dawaton. Daghan kaig mga negative comments apan dili man ko nagapansin ana kay labos tanan. Dili man wa man na makatabang sa akong kaugalingon. Muna nga usahay panalagsan na lang gyud ko mag-abri-abri sa kuan kay singan ani kanang usahay nay mga panahon nga mawad-an ko og unsa ni gana, pero kung makabasa ko og mga mensahe, mga comments nga makadasig, so balik ni sab ko sa kadasig. Pero sa pagkakaroon jud busy kay mi sa tanan kay kaslunon ang amuang kuan dire ang kinamagulangan nila nga anak. So gahapon na sige pang lakaw, hala sige lakaw no, gahapon gani didto na sila nag-offer sila, gipakita mi sa mga pictures kay wa po mi kuyuga. So nag-offer na sila dito og mga halad para sa babae, mga kwarta, golds, sana ilang mga kuan diha, nindot kayo, basta nindot kayo ang ilahang
kuan dayon gipakita sa ako sa among mungaan diri nga mao ni mga kuan ana. Sige lang kog okay, wow. Ana lang ko, wala na ko'y daghang pangutana kay nakaila naman gud ko ani akong amo. Although na ay mga usahay ang mga panahon na magkalalisay ba, pero di man gud ni sila diri makabaw mo tukol. Dini man ko nagkakat-on og pamatasan nga dili magtukol kanang magpailog jud taman may gugmaon. Kay bisan pa man sa mga nahitabo diri mga pagsulay kaluoy Ginoo, gihikap gihapon og gilamdagan ang ilang hunahuna og kasing-kasing nga maayo gihapon ang ilang pagtagad din hinamo nga unta hangtod na kini sa hantod nga mahuman na nga mo ang kontrata din no. Kay sunod buwan mo uli naman ang ako gigagaw, siguro mga katapusan dapat first week unta siya mo uli nga pa hangyo man ang mungaan nga kung pwede unya nalagbalik nila gikan sa ilang bakasyon. Usa lang daw sila kabuan mo bakasyon. Wala ko balo kung US or dito gyapon sa Thailand. Kaya wa pa man ako magpatambal ni among nga lalaki. So mo to. Atong miaging adlaw, itong Biyernes ang lakaw mi, ito pikas, nangasay na sad mi. Pero mi ang lakaw sa panahon din basta Biyernes. Grabe din naganay, pinaspasay. Kaya kung na pa ko'y time ato maligo itong panahon na. So, wa nagi time maligo mong akong gihimo. Nagbitbit na ko dito og sinina na ko. Office uniform. Lain dito na lang ko naligo pag abot. Nagtakang pa ko sa gipangandam pa na ko tutanan akong gipangluto. Dahil naghimo sad ko og kanang pasalubong na ko sa ilaha. Kada Biyernes maghimo man ko dito giha. Pasalubong na ko nila. Dayon, prepare na tanan ako mga gipagluto. Hindi pa sa malaag mis pikas mura ba mi na malay daghang kay dala. Dayon, dansa. Dayon imbis na maghimo ko ato og leche plan, mag-video ko nagchat-chat ba ko ni Admin Charlie. Lain ko nga admin mag-video ko karon og kuan maghimo ko leche flan. Nya. Jesus kay naghumol naman di ako og bugas anang Webes sa udto. Oh. Ko agay do naman di ako kanang himuonon nga puto. So nagputo na lang ko. Giandam gihapon nako ang mga kinahanglanon nako sa leche flan kay basta na pa koy time ba maluto pa nako. Kay mo may akong promise sa ilang nga leche flan. Sus pag abot dito na ang ilahang gipangita nga ang syakoy manako. Giganahan naman hinuon sila sa syakoy. Ito nga. Nga sila nga. Karon. Katungo sana po namo kakauban dito sa pikas. Nilaag po dito sa side sa amo niyang babae. Nga ang iyang makaubanan dito gilamian po sa akong syakoy. Na naglibo gani ko sa may di sa syakoy oy. So daghan gaingon nga twisted donut. Napoy ga siko pangutanan nila dito nga unsa gi Tagalog ani syakoy. Unsa ni sa inyo ha kay mga Ilocana man sila dito. Apod sila kay bawo or sa ingan sila basta kay lami ko no. Mura ilaha na sa na lami. Basta ang akong gingon na sila nga na ako'y dalao kanibang murag bag PC ba sa ato lubid ang anak ko sa ilaha. Gusam ni sa inyo ha. So napoy nag-comment nga lubid. Kanahaman sila so ingana sila nga sunod anhin mo inday ha syakoy dala ko okay pero lutoon niya punto na ako akong promise ninyo nga leche flan puhon wa magkahitsurang dimaong dagway basta Biyernes so Ginoo pregaba dayon kaingon ko og man ako kaligo dito magkapahuway ko ato nga anang adlaw daghan jud kay bawd ko nga daghan nagsaulog sa mga adlaw ninyo nga natawhan na adlaw Biyernes apan
Nangay ang jugog pasaylo sa akong nahuna kay di gyud matabang, di gyud mada. Bitin bisiha gid sa akong linya. Kay na may bag-o sila dito nga katabang. So nihangyo sa kuwang ilahang amo, buutan man ilang mga amo dito sa Pikas. Nihangyo sa kuwang nga ako daw tudluan iyahang bagong katabang og kining saon paghimo og singana ni kaning shawarma, chicken shawarma. Na ang among gamiton, niingon ko akong pasiawan ba nga palit na lang mo og tortilla. Kato na lang ang amo ang patangan sa kuwang shawarma. Mapalit unta ang ilahang amo. So ang amo gusto maghimo ko og chapati. Ang chapati, ano bang chapati nila diri? So kaning naa sa Middle East kamuray nakasabot usa ng chapati. Ang pan nila diring lagpad. So gustos kong amo tuluan po nako to chapati. So wa na koy mahimo. Bisang kapoy kidagan po giluto. So tulo na lang ko. Share na lang po ko sa akong mga nakatunan dinhi. Atong bag-o pa ko diri jud. Lisod jud kaayo kay kuan pa ka nangapa pa ka ba unsay mga unsa ng mga lalang mananap diha paghimuon nimo. Lisod jud kaayo basta primero. So nakita na ko akong kaugalingon kang ate nga ako ang gitudluan muna nga ako siyang gidasig na ko siya niinggo si iya nga ingon ana jud na ti basta bag-o pa ka. Ana jud na ang mahitabo. Pero ako lang gibutang sa akong hunahuna nga mao man gihatag sa Ginoo sa ako nga trabaho. So ako aning paningkamutan nga makakaton ko aning nga trabaho kay di ko ba muluto. Kay primero na kong amo, bata ko og limpyo tibok balay. So wa jud ko alamag ang luto-luto kay bisan gani sa amoa, talagsara kay ko maghikay para sa amoa. Pero aning nakauli ko aning last 2016, mo na to nga permi na ako magluto para sa ila kay kabawan mo kumuluto. So di ko ba maluto bahala mo diha. Simple ra mga sudan. So dinhi na daghan kay kog nakatunan. So dili sa ingon nga ang sweldo ang kanang siya ni atong taga-agbasi, kundi ang imuhang achievement, ang imuhang makita nimo imong kagalingon ba nga uy kaya man day nako. So mo to akong giingon ni ate nga kanang dili lang ni para sa ato ang mga amo niya atong gihimo, kundi para sa atong kaugalingon og ingon man usab sa atong tibok pamilya. Una lang nga kani first time man gid siya, first time siya diri sa Kuwait. Although galing na siya og kuan kanang Saudi, pero dili luto iyang trabaho dito. Og ikaduhan na niya nga balay, uli siya sa agency kay di daw kaya sa iyang amo nga swelduhan siya kay tulo na sila. So giuli siya sa agency then gikuha nila di Pikas. So ako siyang giingnan na nauna lang nga tanan nimong gihimo diri para gini sa imong pamilya. Ako gani walay gatudlo nako anak ko sa iya na gatudlo sa kuha pero dili tanan. Ang kanunay lang nga itudlo sa kuwang amo ipasulat ra ko niya sa papel kung unsa mga steps ng pagabuhaton. Dayon ako na tong himuon mura ba ko kana bang naabi taw sa paminaw nako first timer nga magluto. Paminaw nako nga mura ko ni apil og contest na hala sige kung kuan ana pangapa pa bag unsaon ni dayon ning kamo jud ko nga ma-appreciate sa amo ang imong gitrabaho. So mo to mura ko naa sa contest ana then sila inig mangaon sila mo judge na sila karon kung unsay kulang sa imong giluto ana, kung unsay kinahanglan pa nga idugang mga ana ba dayon. So mura ko nadasig pud nga okay next time ana permi man sila moingon nga lami pero sahay na agi mga panahon nga kanang mapalpak jud kasi imong trabaho kay di gud ta perpekto no. So dawato nato na diha man ta magakaton kung mapalpak ta ilaha man na sila mo istorya man sila kung unsa may kulang niini mga ana-ana diha na ka makakaton.
Hindi akong giingnan si ate nga. Kaya ni mo na. Kay una-una lang diha ko nagikan. Primero wa jud ko'y hibawan in taon. Ayahay gani siya dito kay kusina ra gid siya di pares nako diri na magluto pa ko diri na pa ko'y laing area nga limpyohanan. Dayon dito kusina ra gid Ginoo pasensyahay na sige hingos in taon. Mo to ko siyang giingnan na imong mga amo diri walay problema. As in walay problema. Og naara ka diri sa kusina dili ka mamalit. Di ka mangumpra. So wala man ako gi-compare ang akong kaugalingon dito niya. Basta ako lang siyang gidasig nga maura ni mong trabaho maura na. So kaya ni mo na kay ako. Maura to akong purpose nga kaya ni mo na kay ako gani na kaya gani nako. Nga tanan panginahanglanon sa balay tibuok balay. Sa ako ana mangumpra ako imuha di ani ra ka magluto ra ka dayon ang imong kinahanglanon sayon ra kay paluto diri sa imong mga amo dili pareha sa akong amo nga hastang daghana mga putay pangluto nga mga masarol lisod kaayo pero kaluoy Ginoo na kaya ra gid nako kung giingon si ate sa mga first timer so mao ra gid normal ra gid na nga primero maglisod gid ta kay mao ba tanahibaw unsay mga buhaton pero mao man ni ang gihatag sa tuwas Ginoo nga kuan nga tariya dis kalibutan nga nawa na dis ka tariya dis kalibutan nga mo ni nga trabaho para nimo so usa ka dakong pagsulay nga kanang di pagkahibaw pero maningkamot ka nga mahibaw ani mo kay mao man ang trabaho nga gihatag sa imuha lang hingugmaon o enjoy lang nimo ang trabaho. Mora gid na ang sekreto og taas nga pasensya, taas nga pangguna-huna ug labaw tanan common sense ang imuhang pinakasekreto kung primero ra ka. So kinahanglan mangita po kag mga pamaagi. Basta primero diha ra gyud ka mag-resort pag okay na makahibaw na ka usa ka buwan, 2 ka buwan. Sus, wa na simple ra kay bay. Kaya ba? So maura to gisipon gyud ko galain akong kuan pamati. Pero okay ra, kaya ra kayo. So, primero lang na ako iingon sa akong kagalingon, o ingon ni ate, na primero lang na ako iingon sa akong kagalingon, kaya ra ko ni, para ni sa ako ang pamilya, para po sa akong kagalingon. Aduna ko yung mga, aduna yung mga, napunan ang akong nahibawan, napunan ang akong mga nakatunan sa kinabuhi. So, kaya na ko ni, kaya nun, si anak lang ko per me. Dayon nigkahuman judge naman sila sa imong gihimo so ug moingon na sila og wow perfect awesome so makaingon sa sa imong kaugalingon na wow kaya dai nako I made it makaana ka so dako kayong kalipay nga imong mabatian dinhi sa imong kasing-kasing imong dughan koy salamat kayo kay nakaya ra gyud mga ana ba so salig lang kasi imong kaugalingon ay kay laing saligan siguro di imong kaugalingon kaya nang ginimo ang tanan nga bisan pa man tani daghang kaing mga usahay mawala ang laayon ka diha matapuan ka diha pero kinahanglan gyud ka maningkamot mao man imong gianhi no walay nakahibaw kung unsay mga first time way na makahibaw na to kung unsay trabaho ang atong padulungan kay dili man ta mga degree holder nga mo na ang atong trabahoon gyud usa ka trabaho dili tanang kurso man imuha dili abot nimo wa man ka masayo kung aha ka mabadong usang kurso ha ako diri wa na tanang kurso na kaloy sa Ginoo lamat pud ko kay dakog natabang sa akong kaugalingon ba kay bisag asa ako ilagpot sa hitasan, ilagpot sa kapalaran. So kahibaw na ko mukuan sa akong kaugalingon ingon ani ingon ana. Amo ni pinaka-importante. Apit na nahurot. Diyan sabaw. Ay kabayo. Hello dai kay magbumburadyo na ta kay hapit na taas-taas nang kita no. So daghang salamat yung tanan mga bay.
Basta salamat kay inyong tanan, yung naaghihapon mo diha nga nagpermi nagatang nako sa akong mga lanon sa kinabuhi. Salamat kay ko naaghihapon mo diha maminaw kanako. So hello kay Leonisa Kaliwan. Nag-comment ni siya nga first viewer daw siya. Salamat kay sa tanang mga first viewer. Salamat kay sa tanan mga first viewer mo kung inyohang i-turn on ang notification bell para mag-chat ang YouTube sa inyo nga naa ko mga bagong video. So mo to salamat in tanan. Hello kay Bay Zonglin TV, kay Merla Chavez. Hello Bay Merla Chavez, nag-chat ni sa kuan, nag-comment ni siya nga nahurot na daw niya tanan ang ako mga videos og kanang nangita siya asa na daw ko mga bagong video, sige mingaw dugay-dugay na daw giminga na daw siya. So kay nanay ni Nita sa nangita siya mingaw daw siya sa mga jokes inko nga wala pa man guna post ang uban sa page kay kuan busy pa pud si Admin Charlie, nagpa-kuan ko sa iya, nagpa-download ko sa iya para siya mag-post sa page ug tagalan ako siya og caption. So mo to nahurot na niya tanan. Bye Merla Chavez, salamat kay ha nahurot na nimo tanan akong videos niya. Unsa may nakatunan nimo sa imong kinabuhi sa ako ang mga videos. Dayon sa man mag-exam ta kay nahurot naman nimo. Bye Jim Ashley Papaki. Hello nimo bay guba daw kuno ni diet niya lagi kay sige tan-awan niya ako kuan salida si kaon. Daghan nga guba ang diet inyo hara. Kamura diha nga guba ang diet ako dire. Magkaon ani hala. Tagas na kaing oras tinindugay mo na nga di ko bilbilon. Di gid manambok dinhi. Nakas Middle East. Pero kung sikag atubang nako sikag kaon human magyaka ra ka way wa kay gibuhat sa imong kinabuhi manambok jud ka. Dayon hello kay Bay I am Chong o Chang ba ni? Wala na nalagpot ng luto. Bye Janet Robles. Hello ni mo diya sa California. Shout out sa mga Damalerio family diha sa Roca, Jinsan. Gigan kang Jocelyn Carino of Chicago. Pasensya na sa pronunciation. So, hello ni mo diha bay sa kay Jocelyn Carino diya sa Chicago ba o Chicago? Diya sa Chicago. Amot sa una pag-pronounce. Hirapan sa kalisod. Bye Mary Borton. Hello ni mo bay kay Rex Balagon. Hello ni mo bay kang Bay Woods Eli. Hello bay kang Janice Jackson, kay Mary Jordans. Ay mga kuan mga puti man ni akong mga nasort na kuan di karon nakabanag mga puti ba. Woods Eli, Janice Jackson, ug kang Mary Jordans nagsunog yung mong tulo mga puti. Hello ninyo mga bay kay Angel Maid Madinansel o Maid Nansel. Ambot lang wa ko kasabot basta Angel Madinansel or Maid Nansel. Ikaw ni bay Marvin Angob Iskoro. Hello ni mo bay Malvin Angob Iskoro, kang Margie Salimbot, kang Hilda, kay Lenny, kay Pemi o Pem, o kang Carmen. Diha sa Makati no, mga team 21 Huno o Juno. Basta kamo ni bay hello ninyo din sa Makati sa team 21 Jono or Hono. Ambot lamang basta kamo na ni. Gigan ka na kang bay Margie Salimbot. Hello bay Helen Bahora. Hello ni mo daha Randis Ansin Jessa diha sa Tondo, Manila. Salamat kay bay hello ni mo diha. Kay Angie Ripal hello bay og belated happy birthday ni mo bay Nailimar Lumikay. Ay sa napilo Gumanad. Hello ni mo bay Nailimar Lumikay Gumanad. Belated happy birthday ni mo bay. Ulahi na kay nako nakita na ang imuhang comment. So pasensyahay na kaayo. No kaya nako sa ako ang gallery na wa na nanigulang na bay gibungot na sa kong gallery bay. Pasensyahay bay. Bay Mariama Habibullah. Hello ni mo bay kay Arlene Nabio Kim no.
kang Delia Lumbab ug sa imong habi diha sa Cebu. Hello ninyo tanan dinha. Hello ninyo diha sa Cebu. Kay Pagaran Eugene, hello nimo guys diha sa Germany. Oh wow. Kang Res Pelostratos, hello nimo. Kay Munina Hermoso Pical og last but not the least Brenda Lee Cordova, hello nimo guys. So daghang salamat. Mora to ang akong nakopya karon no sa ka notebookan sa ka newspaper. Dayon inaap ko na kopya diri sunod na lang po ni Puhon. So daghang salamat ninyong tanan og padayon lang kita sa ato ang maayong gibuhaton dinhi sa kalibutan. Basta yung nauna-una lang nato nga kining tanan natong gihimo para sa atong kaugalingon, para sa kalambuan sa ato ang pamilya. Ug maora na gyud mao nga ni ato dinhi para mahawas nato sa kalisdanan ng atong mga mahal sa kinabuhi. Maora gid nato imbutang sa atong unahuna dili kay mangita ta og laing pamilya. Daghang salamat ning tanan og kini ang inyong dekab kami ni sa ramay sa Facebook nga ang Facebook ihimo radyo gara kilay sa inday o gara sino magtaas ra kay bay pero guwapa kay kong kilay karon. I love it. Daghang salamat ning tanan, bye bye.